ang bata. Kanong kitchi. Kaya kay 20 pesos. Kanay. Pagkulot pe. Sibunga Argao. Ay nga brad, sinanay nga pagkulot nila. Bakulot si Bunga Argao daw. Nasa pa daw. Si Aong kayo nilagay. Adiri-ari mo. Tawad ba? 20 pesos.
pa si Tijiki. Pakanta. Kanding. Ikot kanding. Sabi na, bahay. Dako ka. Wala ka daw? Awal, tulong na daw. Kanding lagi. Ilang nga. Oh. Yang kami paluluan. Di orotong. Takot ko ni Porto. Untong-untong di mo daw.
niya sa presinto, ay magsuka no, kang sako, ang dam na ko. Suda yung ulo niya. Saan ko naman sinuka rin sa kaler, balde. Isa ni Kano kung hero na siya. Sabi kay Bandi kayo, no? Ha? May Oh, ay, ay. Uy, guys, guys. Ano kayo mga nakairi? Nagpasal, ya? Nakapon, ay. Isa ni Pagpata, guys. Ito, mahulog kayo. Itong plastic na yan, matapas niyo. May nasukaw niya. Ano mo yung itaw sa naman? Dito ba pa? Over daw. Ako ang anak kayo ni Boy, ni Hapon, ni Boy. Asturias kahapon, so. Grabe na. Anak ni mo? Ang anak niya ka rin. Ako naman. Oh, ina. Anak ni bata, ako na to, putoyong. Matay, wagi ko sa mga nagsuka. Hindi ko na dyan. Dulo, anong ganito? Nirigit ang tumas. Ari ko nirin kapyot. Profesyon tani kapyot. Kapyot bata. Ari ko nirin Pinso? Oh. Ari dyan. Ano kayo sige sa gawin? Mabalik mo din mo din. Ari lagi dyan yung kapyot.
Ay, pagawas di ay. Pagawas di ay. Alina, makuyog ka. Sapos mamiti, ayaw pag-imusara. Kada abot kastada ang kalipay sa tanang pagsakay. Mga tawang malingaw sa palibot maglantaw. Together forever, walay sama. Cebu Spotters, magkauban sa saya. Higala ay pasulabog kanunay. Sa bus ng buhay, tanan magpinitugay. Iisaho ng hilig na ka ay kahinang bisat asa dalhon di magul. Sa bus titik, serbisyo o hilig. Sa buong spotters, walay ati-ati. Together forever, walay sama. Cebu Spotters, magkaiusa sa kalipay. Panaghigala ay pangtod sa kahanturan. Sa pusang kinabuhi kita magkauban. Kada eskina, kada laklak o panimpalad. Atong tagang tamo ng paglaras sa biyahe. Mauni atong sugilanon, atong kanta.